manibiti ba? Ikawat. Ikawat? Oh, katong lalaki nga ni. Katulong diri. Uy, hala. O kato. Katong lalaki nga ako nasugatan karon. Oh, kato. So, nakabalo pa lang ko ngam. Kawatan ba ito? Ala, nakakagid siya sa kong kuan. Nya, asa man padulong ni Dagan? Pwede ka diri. Sige. Atong. Pero pag una mo, kay mangita ko puspos. Sige. Ay, diri ko. Kay diri na ko sugaton. Naunhan pa jud ko, oh. Perti jung brighta. Karon ka. Diri ko agi. Diri na ko atngan. Karon, diri ko maghulat. Diri na ko siya atngan. Kay wa na magyutoy laing kalutsan, kay wa na may laing agianan. Uy, darang kagwang, oh. Karon ka. Agay. Lingi-lingi pa. Karon ka. Dagan jud gwapo. Agay. Tagam. Nya. Diri sini mo. Itakan aninipot mo. Nya, mao ni? Oh, mauna siya. Ha, perti nimo kakawatan ba? Mauna siya. Nya, Oh, yun na, babag. Babag. Nya, lami. Takpan ka, Choy. Lah, Lah. Oh, na mga cellphone, no? Asa akong cellphone? ako ang cellphone. Sa imong cellphone. Lah, nay iPhone, no? Cellphone ani. iPhone. Bago pa kayo, nakakarton pa, bibo. Asa na akong cellphone? Perti jud nimo kakawatan ba? Ako ang cellphone. Sa imong Ako cellphone. ang pinalit. Uy, man panalig. Ibaligyan ni mo akong cellphone no. Makakaya ka kagpalit inana nga. Kuan man kay ka dire kanang sikat man kay ka dire nga standby. Perti jud ka kaayo. Oh, bago pa kayo. Ako ang cellphone. Bago na ko ng palit. Ay. Vivo Y12. Nakasiguro kay kauban, nasiguro ni kauban ba? Asa Perti akong kayo. cellphone? Oh, asa man daw ang cellphone perti jud nimo Wala kakawatan. ko ng hilabot eh. So wala ka nang hilabot. Karon kay nasakpan naman ka. Ha. Ibaligyan ko rin Mao akong man kani. cellphone ba? Wala na. Mao ni. Ikaw, kung saan man nimo pagpalit ana nga wala man kay kwartas, tambay raman ka. Mo dyan. Sa standby. Wala man kay kwarta. Tulo siguro mo tag-iya ana ba? Si Tulo. Ang pulis ang tag-iya og ikaw. Masagad naman mo. Eh, ako ang cellphone. Ayaw ko sig ilat-ilara kay tambay ka mo kay trabaho. Kung saan man nimo pagpalit ana nga mo kay kwarta. Asa man akong Tama cellphone? dyan. Wala lagi ko kwarta lagi. Di makaka-afford. So di kapod. Oh. Wala ko kwarta pero naman ko kidney. Saan man dito yung cellphone di ay? Kipad. Katong Kabuang po ni mo. Ka nagstorya. Oo, mato touchscreen. Taga, taga istorya biti. Uy,